Mayong hapon mga higala. Ako si Agustin Cortona, usa ka magtutudlo sa Biblia. Bueno, ang atong timang naiskutan nasab nato mga higala mao ang doktrina sa kalag, no? Agig sumpay mga higala sa tuang programa nga naguluhan kini ang tinuod nga kamatuoran. Bueno, atong iskutan karon ang tema may labot sa kalag na sumala sa gitudlo sa ato ang mga katigulangan nga ang kalag inikamatay sa tao, ang kalag magpabiling buhi. Ang kalag dili mamatay, inikamatay sa katao. Bueno, atong susihon karon mga higala kung unsa ang giingon sa balang kasulatan ang Biblia, ang pulong sa Dios may labot niini. Unsa ang kamatuoran may labot sa kalag? Tinuod ba nga ang kalag dili mamatay, inikamatay sa tao? Ang pangutana, unsa ang tinuod nga kamatuoran bahin ini? Unsa ang kalag? Ang kalag ba maoy separado nga nagpuyo diha sa lawas sa tao nga magpabiling kining buhi human mamatay ang tao? Kita nato diha sa programa sa telebisyon mga higala na inikamatay sa tao dunay mugawas, no? Dunay mugawas sa lawas sa tao nga mapuno ng kalag, magpabilin siyang buhi human sa kamatayon. Bueno, atong susihon ang kung unsa ang giingon sa Biblia. Kung unsa ang tinuod nga kamatuoran may labot sa kalag. Bueno, atong susihon mga higala, basahon nato ang katong sa panahon nga gilalang sa Dios ang tao, no? Ana na to makita mga higala kung sa paglalang sa Dios sa tao iya bang gihatagag kalag ang tao na separate siya sa lawas sa tao, no? Iya bang gihatagan man niya ang tao o kalag? Bueno, atong susihon mga higala kung unsa ang giingon. Ang giingon sa walang kasulatan sa dihang gilalang sa Dios ang tao. Bueno, basahon nato mga higala ang Genesis Kapitulo 2, versikulo 7. Muna siya ang panahon mga higala nga gilalang sa Diyos ang tao. Sa versikulo 7 nag-ingon, sa Genesis Kapitulo 2, versikulo 7. O giporma ni Jehova nga Diyos ang tao gikan sa bug sa yuta, unya iyang gihuypan ang mga bangag sa ilong niini, sa gininhawa sa kinabuhi. Ug ang tao nahimong kalag nga may kinabuhi. Ug ang tao nahimong buhing kalag, no? Sa laing version sa ubad sa Biblia mga higala, no? Atong basahon ko sa mga higala, no? Ingon diri, og giporma sa Dios ang tao gikan sa bug sa yuta, unya iyang gihuipan ang bangag sa ilong niini, sa gininhawa sa kinabuhi, ug ang tao nahimong buhing kalag. Kung sa inyong nasabtan din ni higala sa itong gibasa, nag-ingon ba din ni mga higala nga ang tao gihatagag kalag sa Diyos? Wala. Mato din human gihuypan ang bangag sa ilong niini, sa gininhawas kinabuhi, ang tao nahimong buhing kalag. Sa to pa nagpasabot mga higala nga ang tao ug ang kalag iisara. Kay nahimo man ingon man diri ug ang tao nahimong buhing kalag. Sa to pa ang tao siya mao mismo ang kalag. Iisara ang kalag tao ug ang tao mao'y kalag. Kay nag-ingon diri ug ang tao nahimong buhing kalag. Klaro mga higala nga kita mismo nga tao mao'y kalag ta mismo. Kay parehara ko na mga higala nga nagpalit ng materyales para kay maghimo ka o lamisa. Nagpalit ng materyales ang katapo sa diyang nipanday na nimo mga higala nga tapusan nimong gitap-tap ang iyang salog plywood, no? Sa diyang imo nang gitaod ang iyang salog, no? Sa lamisa, moingon ni ka nga atlas nahimo na jong lamisa. Ang materyales nga imong gikumpra gihimo nimong lamisa. Pagkahuman
tapusan mong materialis na gigamit mao ang pagtaptap sa iyang salog sa lamisa sa ibabaw. Unya miningong ka nga og na porma na yung nga lamisa. Karon na pong tana ang materialis nga imong gipalit, ang imong gidapat nahimong lamisa. Sa to pa lamisa jud siya, no? Nahimong lamisa. So sama usap ang mga higala ang katapusan nga materialis ang gihimo sa Dios na iyang gidapat no ang gitayhupan sa Dios ang bangag sa ilong no sa gitawang gitayhupan sa Dios ang bangag sa ilong no mato pa din atong mabasa no sa atong review ni ingon re unya iyang gihuyipan ang bangabangag sa ilong nini sa ginanawas kinabuhi ug ang tao nahimong buhing kalag. Sa to pa wala tagayay ang tao kalag kundi ang tao mismo nahimong kalag. Kita mismo ang kalag. Oh. Kaningo man diha ug ang tao nahimong buhing kalag. Wala man mingon nga ang tao gihatag kalag mga higala. Ang gingon sa mga kasulatan ug ang tao nahimong buhing kalag. Okay, natubag na nato mga higala ato nasayran nga kita di ay mismo sumalas Bible mo ay kalag. Wala ta hatagid kalag. Oh. Karon ang pangutana ningon man natong kategolan ang gitudlo usap sa mga kadagkuan sa mga reliyon sa mas pare o sa mga pastor. Ang ilang gitudlo nga ang kalag kuno dili mamatay. Tinuod ba mabasa ba sa Bible nga ang kalag dili mamatay? Dili ka na mabasa sa Biblia. Ang mabasa na to sa Bible, ang kalag mamatay. Sayop ang ilang gitudlo nga mingon sila nga ang kalag dili mamatay. Asa mabasa sa Bible nga ang kalag mamatay. Mabasa na to ng mga higala sa Ezekiel kapitulo 18 versikulo 4, no? Ezekiel kapitulo 18 versikulo 4. Nabasahon. Nag-ingon dinhi tanawa ang tanang kalag akoa, mato pa sa Dios. Ang kalag sa amahan akoa, ingon man ang kalag sa anak. Ang kalag nga makasala, mamatay. Klaro ang katapusang prase din ni mga higala nag-ingon, ang kalag nga makasala, mamatay. Sa to pa pamatay ang kalag. No? Sa to pa nagkamatay sa tao, patay po ng kalag. Kaya nga no, iisara man sila. Ang tao kalag man. Ang kalag tao. Bali-bali ra na siya. Ang kalag tao, ang tao kalag. So, inikamatay sa tao, kay usara man sila, patay sa ang kalag. Dili na tinuod nga magpabiling buhi ang kalag, human mamatay ang tao. Kay mato pa dire, ang kalag na makasala, mamatay. Tinuod ni siya, kay nga no, sa diyan nakasala ang atong unang ginikanan sa una nga mo si Adan ug si Eva, diin naman to sila sa Dios nga sa adlaw nga mukaon mo sa gidili nako nga bunga sa kahoy, mamatay jud mo. Karon kay gilapas man jud sa ni Adan sa atong unang ginikanan si Adan ug Eva, ang sugo sa Dios nga dito ipakaon, nikaon man sila sa to pa nakasala sila, ilang gilapas ang sugo sa Dios, busa nakasala sila. Mao tong time dito nagsugod mga higala nga ang tao mamatay, ang kalag mamatay. Kay nakasala man sila, mo man ang silot sa sala, kamatayon man. Sa to pasayop ang giingon nila na ang kalag mapabiling ng buhi, humas kamatayon. Mamatay ang kalag, kay kita man mismo ang kalag. Kay mato pa dire, ang kalag na makasala, mamatay. Natuman ang giingon sa Dios nga sa adlaw nga mo kaon mo ni ana sa bunga sa kahoy nga akong gidili, mamatay jud mo. Oh. Sa to pa natubang na to ang na ato nakapalagan ang kamatuoran mga higala, ang tinuod nga kamatuoran na ang kalag mamatay. Ang tinuod nga kamatuoran nga kita mismo ang kalag. Dili tinuod nga ang tao ang kamatay sa tao adunay ang kalag pabiling buhi. Hayop na siya, no? Hayop na siya nga patulunan kay sumalas Biblia, mamatay ang kalag. Hindi kamatay sa tao, patay ang kalag. Kay ngano, kay ang tao ng kalag iisara.
Mao na siya ang tinuod nga kamatuoran. Nga napay ilang gitudlo sa katigulangan mga higala nga ang kalag kay pagpabiling ng isang buhi makahimo sa kadaot sa mga buhi. Ng mga buhi ba? Sa mapalitan ang imong anak nahilantan. Mga naman itong atong mga katigulangan sa unang ipasubay na. Mga ito ipasubay po. Ipasubay po. Mana po tumananagan nga ang imong anak gihangok man sa imong apuhan. Napatay na gutong apuhan God. Kaya lagi ang prinsipyo ang ilang nito ang kala kay mapabiling buhi, mapabiling buhi, sa to pa makahimo siya og kadaot po sa mga buhi po. Mga ihawa ni mo ni o ugis nga manok or itom nga manok. Aron maulian ang imong anak, kay imong anak kana gihangop sa apuhan. Nga gipangayuan mo og kuan sa apuhan nga aron agi paghandom niya kay nasuko mo kuning apuhan ninyo nga wala mo'y do-do o dito minteryo, mao na nga namarayag og ugis nga sunoy. Di ba? Mao na mga nahigala ato ang madunggan. Okay, nahilantan kay gihangop sa apuhan. Tinuod ba kana siya? No? Bueno ato susihon ang balang kasulatan og makahimo ba og kadaot ang usa na namatay ngadto sa mga buhi. Atong basahon ang Ecclesiastes 9:5. Ato sa siyon ang giingon ang kamatuoran, no? Kaya ato ang atong programa karon mao man siya ang na kini ang tinuod nga kamatuoran. Ecclesiastes kapitulo 9 versikulo 5. Atong basahon. Og nga tinuod ba nga ang patay makahimo kadaot sa mga buhi, no? Kay mato pa nila gihangop man sa imuhang apuhan imong anak mao ning wa jud ni huwas-huwas ang hilanat. Mato pa diri sa versikulo 5 sa Ecclesiastes kapitulo 9. Kaya ang mga buhi na sayon nga sila mamatay apan ang mga patay walay nahibaluan nga bisan unsa ug wala na sila ganti. Kay ang tanan nilang hanumanan nakalimtan na. Matikdi ang teksto mga higala nga ang patay wala na nabaluan bisan unsa. Wala na jud sila nahimo as in wala na jud. No? Ang tao nga matog kung grabe ang hinano kulang wala jud say mahimo. Dili ba? Ang tao matog dili sa kahimo o kadaot sa mga sa natong tao nga wala natong tao nga matog, di ba? Nisamot na ang kamatayon, ng tao nga matay labaw pa nga natog. Basta mato pa diri walay nabiluan nga bisan unsa. Ang tanan nilang handumanan nakalimtanan. Sa to pa imposible kayo nga ang patay makahimo kadaot sa mga buhi. Sa versikulo 10 nag-ingon pa diri no. Padayon tas versikulo 10. Daktaw ta ingon diri bisan unsa nga mahimo sa imong kamot buhata kana sa tibok mong kusog kay walay bulaton o plano o kibalo o kaalam sa lubnganan nga diin ka muadto. Sa to pa patinaw pag-ayo din sa balang kasulatan o ang Biblia ang pulong sa Dios nga ang patay walay nabiluan. Wala na din sila nabiluan bisan unsa. Kung ang patay sa buhi pa ang tao kung siya nahigugma sa usa ka matahong nga dalaga, ini kamatay niya mawala ang iyang paghigugma kay patay naman siya. Kung mo sa kataw nagdumot sa iyang silingan, ikamatay niya mawala ang iyang pagdumot. Kay ang kamatayon mga higala kuan na siya kanang opposite na siya sa buhi. Kung ang buhi magdumot, ang patay dili na magdumot. Kung ang buhi mo kaon, ang patay dili mo kaon. Kay opposite man. Kung ang buhi makapanimalos, ang patay dili jud makapanimalos. Sa to pa klaro dinhi na ang patay dili jud makahimo kadaot sa mga buhi. Mo nang sayop na sila nga patulunan nga magunaw na nga ang nangagihangop ang imong anak sa imong apuhan. Sayop na tingali mga tarungan mo nga nakakita man ko sa akong apuhan nga gigabi
Dili na tinuod nga ang imong apuhan to nga maoy nakita sa usa, no? Kanang ingon nila mga gipakita, di na tinuod nga ang apuhan to nagpakita kun dili si Satanas. Gusto mo si Satanas mga higala nga mapabilin ta diya sa kangit-ngit. Gusto si Satanas ang yawa nga dili ta may balos kamaturan. Mo na nga aron ng tao motuo sa bakat nga pagtulunan, mo na nga gisundog ni Satanas ang yawa ang panagway ni atong namatay. Si Satanas yawa ato mo inapakita dili to ang namatay. Mo na klaro mga higala kay si Satanas yawa wala man niya ang kamatuoran, no? Usa man siya kabakakon. Mo na nga nasabtan nato karon ang kamatuoran. Unas tanan sumala sa Genesis 2:7 na ang kalag kita mismo. Kita mismo nga buhi mo'y kita mismo mo'y kalag. Kamatay nato dapat akong kalag kay ang tawag ang kalag iisa ra man, no? Mo na klaro, no? Kay ang tao nahimong buhing kalag sa to pakita mismo mooy kalag. Ako ning gibalik-balik mga higala aron inyong masabta pagayo. Unya sumala sa Ecclesiastes 18:4 atong gibasa ganiha nga ang kalag mamatay. Sayop ang patulunan nga ang tao kamatay sa tao magpabiling buhi ang kalag. Unya ato po nasabtan karon sa atong gibasa nga teksto sa Ecclesiastes 9:5 nga ang kalag dili makahimog kadaot inikamatay sa tao sayop ng patulunan nga magpabiling buhi ang kalag nga makadaot siya sa makahimo siya og kadaot sa mga buhi. So man atong gibasa inikamatay sa tao limtan na jud niya ang tanan totally as in wala na jud, no? Kabansay ka ana mga higala kanang balsamaron. Bisag ang saon na nagtuwa-tuwa ng ulag baboy ang tao mamatay, no? Kanang balsamaron wala jud dili na namubatik sakit. So dili jud na sa makahimo kadaot na sa mga buhi, no? Muna nga aton sasabtan karon ang kamatuoran may labot sa kalag. Nang kalag kita mismo. Ang kalag mamatay. Kini ang tinuod nga kamatuoran. Hinaot mga higala nga kini atong isgutan karon nga topic, makatabang ni ninyo nga dili na mahadlok, no? Kuno na mamatyan ang silingan, dili na mo angay mahadlok nga abaton mo nga mapakita ninyo ang katong namatay. Makahatag na nato kagawasan mga higala sa bakak nga patulunan nga dili na ta mahadlok kung mamatyan ta sa atong minahan sa kinabuhi. Mamatay atong silingan dili ta angay mahadlok nga basta pakiton mo. Ngano man way kalag nga mobalik. Kay ngano ang kalag ang ni kamatay sa tao ang kalag mamatay sa kay ngano kita mismo mooy kalag. Boy na din natapos may mga higala nga ato ang topic karon may labot sa kalag. Sa sunod nga atong hisgutan ang patulunan absab sa Trinity. Nga may kailap karon sa gitudlo sa mga Kristyanuhan, gitudlo sa mga pare o sa mga pastor, no? Sama sa mga evangelical, Bible Baptist, Church of Christ o born again nga nagtuo daghang mga reliyon mga higala nga nagtuo may labos patulunan sa Trinity. Mao na sunod nato mga higala nga hisgutan ang Trinity, no? Nga kanaong Trinity gibase ba diha sa Biblia. Unsa ang tinuod nga kamatuoran may labot sa patulunan sa Trinidad. Mao na sunod nato nga kanang atangan, no? Sunod nato nga hisgutan ang patulunan sa Trinidad. Bueno, daghang salamat mga higala sa inyong pagpaminaw sa kuha o hinaot makatabang ni ninyo nga kamo mapabilin sa kamatuoran. Kay kini natong programa naguluhan. Kini ang tinuod nga kamatuoran. Bye-bye.